and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Aldrin, sige na, pag-order na. Maramang bitoyok akong palibot ba Estila? Dili mahimo nga ikaw ang malipong, Aldrin. Ako lagi Dili ako. ikaw. Ako. Miko, sure ka nga okay na ka? Okay na lagi ko. Ay, kabalakan ako, okay na ko. Ako ang dili okay, Estila. Ipiyong na ako akong mata, ha? No. No, sino? Hindi mo ka mo. Hindi man mahimong ipiyong na ko. Nalipo mo ko. Estila, noon sa man ka. Ano ba, huwag ka mahimutang? Miko, tiwasan ng imong wine. Huwag man din na mahurot, oh. Why na? Okay, may problema. Wala. Tuyok na. Hilom ko no diha, be. Unsa man, huwag ka malipong, Miko. Ako. Ay, wala lagi in town. Ako. Kakanunon lang ko. Wala, may tuyok na gamay ang palibot, oh. Musandig daw na ko ninyo, ha? Mura magkabuhi kong galit. Ay, buhi! Ayaw lagi pagpiyong. Estila. Estila, ang gano'n ba pugam sa taon ni mo si Aldrin kon mupiyong gamay? Di lagi mahimo nga siya ang malipong. Ikaw ang angay nga malipong. Usa? Ganun gusto mo kang malipong ko? Ha? Estila? Ngano? Ayaw lagi katog, Aldrin. Uy, Belen, bay. Natuwa ka mo ginuda. Bay. Estila, unsa man sagda? Nga masuko mo siya makatog si Aldrin. Miko, friend, kuan, kanang, gusto lang ko nga malipong sa katapusag hikayon. Aron ma-refresh na to ang first meeting na to nga nalipong ka, di ba? Kanto. Huwag hindi ka malimot, Anto. Ati ka itong lipong-lipong na ko Aron matagad ko nimo. Ha? Sorry ha, pero daghang ikong bakak nimo sa una. Palami lang ba? Okay na lang to. Pero, karon kinahanglan malipong ka. Ay di lagi taong ko kalipungon, Estila. Oh, Estila, Oh. may gisagol kasi kung giinom mo siya. Ha? Gusto ko nang hiluan mo siya. Miko, Gusto ka mo bawas na ko? no! Dili, Miko! Gusto Aldrin, talaga. dali na. Mamihiyaan ta din Humana ang salida. Dali, Aldrin. Ha? Estila. What? Pagduol ako, Aldrin, ha? Ayaw gid doon ako. Anong doon mo ko nimo, ha? Nga, di man ikay akong date. Nalipong ko. Dali na, Aldrin. Binuang ni selebrasyon na. Dali. Palpak ang akong lumay. Palpak! Anong laka mo da? Nakaida. Lipong ko. May gisagol sa itong giinom si Estila. Mas may gisagol ba Lumay? Ha? Lumay? Ambot lang kung lumay ba. Pero, ako ang gusto niya nga malipong ug dili ikaw. Ingon ini magyug ko kung mag-inom ko bino, malipong gyud ko. Usa? Sa mo na ba Miko? Ngano ka nga gusto masistila nga ikaw ang malipong? Ha? Kay gusto siyang mabawas na ako sa kong pagpasakit niya. Tuon na ba Nagsugod na kayabag ang mga babae sa imong kinabuhi. Luko. Tuom si kanang mga babae. Mabugos din sila kung di na ko ganahan nila. Sana nila nga mituo sila sa kong mga atik. Bay, una lang pauli. Nawaan naman akong lipong. Ako lang mangita niya, ano? Ayaw. Kitang duha ang mangita ng imong ana. Nga nang wa man mo epekto ni Miko ang akong lumay nga gipainom niya. Nga ako sa tent ni Madam Rosario. Madam! May panguntra siya. Ha? Panguntra? Nahibaw ka nga wa madutli si Miko sa lumay nga akong gipainom niya? Madam, inay si Miko ang malipong. Ang iyang kauban naman noong lalaki ang nakatuog man magkainom sa wine. Babaydor ka ng Miko, Inday. Busa na nagang na lang siyang daan.
nga dili maulipon sa mga babay nga gusto niyang buhian. Unsa? Pasayloa nga wa ko ikaw mapahimangnuy sa posibleng panguntra sa lumay. Unsa kung buhaton karon, madam? Kinahanglang matangtang sa lawas niya ng imong uyab ang iyang panguntra sa lumay. Ug aron mabuhat na nimo, kinahanglang imo siyang limuton. Limuton? Oh, limuton. Niya ang lana nga ilimot mo kaniya. Aron makuha mo sa dakong kasayod ang unsa man nga habak nga anaa sa iyang lawas. Salamat, madam. Sige, madam, adto na ko. 800 ka na. Ha? Unsay 800? Kanang lana pang limot, Inday. 800 na. Okay. Nay 800, madam. Og salamat daan, Madam Rosario. Ana! Tuan na siya. Kawas na das imong pistog, hatagi kong tubig. Oh, ni ano man? Dako na tagkita karon man oh. Oo, dako na. Pero kuwang paning ibayad sa bay. Oh, mangita pa mi customer. Ay, ikapoy naman ko. Lami inang ikatog. May usa pa ka customer si Tito Ma. O sige. Unsa man ang kustumira ha? Ni ang yang sugilanon, Ma. Manginom muna ta. Ikaw lang. Kaya makatuog ko ng inom eh. Nakakita ka na ako ganina. Mo nang malipong ka. Ibisige mo kung pangita na imong ana. Isikot sa ka ng ana oh. Stress ka ng utok ni mo. Ayaw, Una, may tukod na ng ana. Ay, lagi isikot ng ana. Imo mo pasakitan. Ay, Ibaw kita makahila ka. Makahila ko kung mag-isikot ka ng ana. Boss, may mong huwag maling patis, boss. sige bay, kuha lang. Okay, salamat. Ay, di pa na mahurot ang halin si Kabaw si mong lulaw eh. Ato nang kuhaan og inom gamay kay layo pa kay kong sweldo. Sige, ikaw good. O sige, kanang beer im na. Ayaw ng wine kay malipong ka man din ang wine. Buram si kag babae good. Hindi mo ko anad ng inom good. Ako pa din mo no? Imo na lang kalimtan si Ana. Mangita na lang kag laing babae nga makalipay nimo. Good sa ka ng ana oh. Ana, ako sa balihon. Ana. Balihon tan ako ana maghapon. Di mo dyan ko masakitan. Dili uy. Ikaw ba ayaw gud pag one man muman uy. Alkansi ka na ba Elden? Sundag ko. Ikaw ba, gano'n sa amin ka mahunong papangilad og babae? Ha, Pemigo? Oh, kung ang ika-29 nga babaeng magustuhan ako, ma-inlove ko. Mainlove ka nga pating kay kag naong? Oh. Swerte rin kayong babae nga ako ma-inlovehan. Sige na, inom ta. Inom tayo. Same lang ka babae na hisgutan na to eh. Oh, bay. Oh. Wow. Saan? Wow, legs pa eh. Tanawa ang legs sa chicks. Oh. Kandot himasaan ng bayana. Hala. Sir, Oh, ako bang lang sa imong gidaig, sir? pangas ka. Ginglalos ka. Yes, sir. Og type that pa. O naman kay gipili ba yun? Woohoo. Kuyawa itong bayota bisa? Nailad ang mangingilad. Kaya bawa kong bayo to eh. May edad lang sa ko. Oh, uy, Uy! Na may paskin na ng imong motor ba eh? saan man eh? Amo? Pahibaw man eh. Uy, propaganda tod. Hala. Fortune teller. Madam Rosario. Uy. Oh. Uy! High-tech na sa mga manalagna karon na. Doon na sila promotion para silang panagna. Patag na ba ta? Kabano ikaw ba? Gabukid lang yapon ka. Mutuwa ka mo gano'n panagna oy. Eh, duwa lang ba? Kasi may mutuwa na ba? Nga, mamugilang nahibaw sa atong ugma. Ang ginoo naman. Ah, binuang na oy. Tingaw-lingam na ng ato. O, nara ang address mo. Ano siya patagna ni mo?
kunahin na karon si Ana. Ikaw, sige ko na. Daan pa yun ko. Daan pa ko ma-interest ka ning tagdatag na tungod di ana. Ikaw patag na, sad. Kung nataon na ba babae nga magkapahilag na mo? Sige. Nindot tara. Asa man ang address ana kay magpatag na ta. Oh, uy! Nakaninam ka ni Periana? Mulang? Nadal na. Atong pagkitao ng tent ning Madam Rosario. Nindot ning ipatag na kon. Nakainom ba ta uwa? Klaro kay matag-anan Diyos, gyud. ikaw ba? Ay, kumpiyansa. Doon na ba mga maya kay managna? Ngano? Nakasugat na kag mayong managna. Wa pa noon. Pero ingon ako nula nga, doon na siya kaila sa una, nga managna sa daga pa siya. Maayo ko kay mutag na sa mga panghitabo. Tuom ka ano eh. Lingaw-lingaw lang ning ato ba? Ya, dali na. Mangutanat ka kon hain ang tent anang Madam Rosario. Dito na pita, oh. Basig tuwa dito. Madam Rosario Fortune Teller. Fortune teller, Madam Rosario. Mau na ni. Hunda na, usap ito dugayan. Dali na. Dali. Manood na ta. Aron mahibaw ko kon kinsa ang babae nga pahilak nako. Basin pa day. Kudo na initial singan kay ako na lang pagitaon. Ninata. Oh. Hala. Naraman na nagnaw. Hala. Sod ka mo mga undo. Oh. Og lingkod kamong duha sa akong atbang. Bay. Mura mag-ungo ning moong mananagda. Ungo gitingin eh. Ungo gitingin. Nahibaw ko nga mura kog ungo. Oh. Uy. Naklaro sabda. Lingkod ta. Ano ba klaro na ito? Paminaw iyang tagna. Lingkod. Madam, ako si... Wa ko magkinahanglan sa inyo nga. Ha? Ah? Pero saan mo pagtagna sa mong kapalaran kundi ka mangutana sa mong mga ngan? Mutabo ng inyong mga ngahan sa tinuod nga mahitabo sa umaabot. Ang biyag inyong tagsa kakamot. Ha? Nya, wala may kamot. Imong kamot ba eh? Imong ihatag. Hindi ko eh. Ha? Niya madam. Oh, Niya madam, ibalik akong kamot ha. Gihatag Wala man. kong kapanghunaw. Ihatag, yun na. Akong sige gulitan ako baga. Ayaw pagkatawa, lalaki. Makapunit ka karon og panyong puti. Nga mo hasol sa imong hunahuna. Ha? Madam, Og ikaw, lalaki, ako na madam? masugatan mo ang babay. Nga maoy gipangita ni ining kauban mo. Ako magasugat? Dakon, binuang. Hoy, pila mo imong masapin imong panagna, madam? Sa sunod mong balik, anha ka na mo bayad, Dundo. Sa? Kaya ano, nagkasiguro kang mubalik pa ko? Oh, mubalik ka. Alang sa ika-29 nga babae sa imong kinabuhi. Udsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!